Kaon lagi tanan. Kay panyo. Kay panyo. Guys na kapalit day ko og karnaba. Karnaba ba? Karnaba bitaw ni sa mo. Japuan is guys kanang gi tawag ito. Kuha na laman niya ba? Hala mura magkanang gahi-gahi pala. Slice mo na ba yun? Yung hilawan natin dito. Saan itaslom? Kailan mo? Ibubutin mo. Na? Ano asluman? Asin pilig ko. Pero ikuha na lang eh. Nari, kita tayo tamis. Yung sobrang laki butas ulit na kay nami sa kanon bugnaw. Naon day ta guys. Murag mapapidyo yung tagamaya ni. Nala makamao tugnaw. Di dapit dari tamis. Asa dapit? Tamis nga sumas doon pero daghan ka sa guys. Ikuan ni sulit na kay kuan days ka lang nahugtan ni gas, palit ni gas yung kapainit. Magra pa ka bigas mo. Ako nagpapanak. Ah, hindi na kaya. Ah. Slum. Pa, tara pa ay galing gas pa. Nakita ni gas guys kay isud ni way kahoy, mahal ko ng kahoy. Mahal ko ng gas, mahal ko ng kahoy pero basinugma guys makapangahoy ko. Mulagi na daghan kang buhat kay atis ang trabaho pa ko kay ang amo muli ra guys ang amo ginuko muli ang amo karong mayo pohon. Ang naon ni sa. Tara pa palit sa bigas guys. There guys kaso lang among blender nagba. So maning kamutan pa naman mga kapalit ni blender pohon para. Hulog sa Isa ering. kag iring. Mahulog. Nga, sa may lamig na bata. Nga, sup man ka nga bawal na bakas aslom. O, di man sa kado aslom, good. Gusto pa na ako kay... Wala na ko ng pila pa. Wala ko ni gas? Ang pagi, tagpila ng gas, day. 1 to 20 gyapon. Kada wala na isunod ya. Nana. Guwapa magha. Pin na Gisu ako no gihang libot-libutan og di ba roastery. gipili. Una-una sa Dante. Oh. Gawan-uban dito sa Dante. Ikaw ha, guys. Sige, sige, uban-uban ha nga. Gara, malas siya. Uy! Mo, dyan niya mag-uban-uban. Bang bugat kay na. Guys, mahalagas. Ang mga magyapon siya, 1,250 pero po sa truck siya mo palit. O kami, 1,120 ra.
Guys, gahin mo na pud mi og lumpia nga kalabasa ug bagyo beans na may ginaling. Kaya lami man din siya guys, basta pang almusal. May magsimba guys. Nauna nas papayedi og si Nicole. Tagas tinuod, kung kanay mga tapat, guwapa, tug-ani, guwapa, kaya ka. Kung kanay mga tapat, pati batasan, tug-ani, ang mausap, pati ikat batasan, usmanak, kay kadadala, biya kang imahe ni Senyor Santo Niño. Kaya lipayon ka kang solo ni Ini, o ginaod ato ang pinag-ipaampit, ang atong kalipay, gatong sa uban. Kung usbon mo na igsuon, kung ganahan ka makasinati o pingharian sa Diyos, hindi sa kalibutan, bago na ang kinaiya sa usa ka bata. Daghang kinaiya ang bata, ibaw mo, pinaamoy mga anak, pero usa ra gyud ang akong ipaambit na kaninyo, kanang yung mutugan sa unsay kamatuoran. Amen. Amen. A few moments later. Majung adlaw sumudto na dai guys kanang ako ra hang kuan ha guys kanang basaan ha kay nang hinlo lang ko dari. Diyaw man dai mi og simba kay namay among simba dari lagi sa among barangay. Kada senior kay naman ay mo kuan dari guys kanang simba. Diyan na po si kaon. Halas Nicole siga na tama na. Si Nicole guys ka halin na dukong sa bangos. Nakakasagka ng siga. Diya magkuhan sa amin kay alas 9 pa man magtimo sa amin. Yan, nagpalaman si Christine. Diya guys kanang hindot ka jug ibang hilyo day ni Father Kinit gapon. Kay kuan kanang sa to na kanang mubalik maadulay ko nung balik tag pagkabata. Kaya ang bata ko nung di ka Inosente. so dapat daw maging inosente ta kanang kuan kanang mutugan ba sa mga nakitaan mutugan sa mga Yung bata ba, dili ba na mamakak. ang bata gitistingan gali ni Father gahapon ng bata di jud makapamakak ang bata manang kita dapat balik unta sa pagkabata di ba balik ta sa pagkabata. So katirang kuan guys ba attitude ba nga na example kali si Father nga Ito yung piloy. example ba nga na kay nakitaan niya di ka mutugan kita dun tanan makasasa ta kay siyempre makakita ta di ba ta pwede mutugan kita pwede mutugan kay kita na po yung maging dautan og mutugan ta kuno na tay mga silingan nga nakita na ang tugan nato nga nay silingan nga to nang mga anak so manang di jud ta ma santo kay kitang tanan na amon dito tay mga kinaguan sa atong kinabuhi atong mata nga makakita tangyanan jadi man ta pwede mutugan di pares bata ba nga mutugan jud yung pangutanon. Diya guys, kaon sa tag slice bread nga ni palaman ang lami man day salad na. Lami man day katong mayonnaise nga salad. Hanggat mo. Ko dito ka. Aso guys to ah. Pag among kwan dito ko nang dapugan na mga ipaladyo kay hindi aso. Ang tago si Nicolo. No guys, maluway si Senior Santo Niño maka-attend rami og kuan sinulog. Matag na nga pi, ma. Na kape, nagtimpla rami og kanang kuan guys, juice. Kanang sarap pud bi karon pa pud bi nakatimpla kay arang inita. Karon na pud kainit og panahon guys, kanang ako grabe nang pang hakot sa mga sagbot sa ligid ba kay mga ligid na mo ang gipaglaro to mga sagbot kay daghan po nanubo. Mo nang kaligo-ligo ko sa singot dya nang hakot po ko sa mga sagbot to pikas. Sa duwa lang mo kay Domingo ra ba karon pero sa mga daghan man jud og buhat guys, di man jud maapas. So kinahanglan man din ha buhatin kay di lagi maapas. Kung limpyo na manggo, di mo na pang gubuon. May ita na pang gagdabahoon. Unsay trabahoon gud nga Mangita dyan kag buluwat mo.
Video daghan di man kung pwede buhaton nga ako, di buhaton daghan magguba pa kita sa sudron. Na, yung pinakay, dagan ng garden, kagulo po niya, magaman ako dyan, firm. Kapuhin na po na niya siya, guys, iyasan ng biyaan niya. O siya kila niya matiwas. Balikan na po. Masyagit na siya. Ayun siya nga, pangmata na mo kaya, mulwatong na rin. Na, lagi, bungkag-bungkag ka din na, hindi niya mahuman na. Ay kasakto dito ning comment nga. Yung mo na yung, Nay kanya-kanya ri kuno mga usa ka inahan lagi nay kanya-kanya nga unsay pamaagi sa pagdisiplina sa bata. Pero kanila sila still disiplinado na jud na sila sa una kay wala lagi na sila mamagpapa lagi kay mabilin sila ra lagi sa balay. balay niya. Bila na mig 20 pesos. Kuan nga nang Palit sa gamay pa na Crystal mo nang bis in English na siya, bis in writing nga musnit pa jud. Grabe musnit pa jud na daghang kay award inag kuha na guys kay musnit kay before mo trabaho ana sang ipitan og buhok niya kawaon ra na sa tricycle driver dito sa among apartment niya. kay sa una. Huwag na maternity. Niya kuan ka nang inagagabi mag-overtime man mi. So magsuwat na nas papaidig daghan ka jud sa Manila Paper atong Manila Paper lagi to no. Itong Manila Paper ba suwatan na to mga ABCD, mga hada. Una guys, dili jud mi mugawas kay. Niya na sila nga wa jud na mo na sila pugsa nga na may mga bata na nga pang bunalan kay di kahibaw mo basa. Na mga di kahibaw mo suwatan pugson pa jud kamot nga pasuwaton nga na. Di wa na sila nakasuway nga na guys kay Kung wala ganin may kasulay ka ng dula-dula sa gawas ng kanang dinula ay yun ba? nga kuan kanang kana sila sa kwarto ra na mo nang si Christy nagbising English na siya sa kuan pa siya kinder. Nga nagbis in writing, musnit, char. Kaya na sila kaya award na. Diya. Hindi para sa mga bata dali nga sus mo eskwela rag. Hoy kinuo ko ka nang kahugaw ka jud singina. Dito kabalo silang picture ba ya? Kabalo. Kanang pangkasab-an kay sus ginukurang hugawan ja. Siyempre mauwaw tas mga maestra nga nagsugod ni mo sa eskwelahan mura magkagi bugno og kanang kaldero og kuan ba. Mura kagi bugno og kaldero og kanang kuan perting hugawang mga napay shirt nga perting hugawan ja. Ug nay hugaw trapuhan ra nya igurang ihay-hay. Diyan maligo. Ihay-hay ra putong hinukasan nagmamana maora po isuot. Kanas kristilwan sa mga laban na mag pinasunrok-sunroks pa ng mga panty, pinahumul-humul pa na, pinadawni-dawni pa na. Sus. Lahi ra jud bitaw ang mga bata ron guys kay makabantay jud ko sus grabe. Bisag ultimo nga ina nimo panilhig di magali manilhig. Kanang nazi mga bata bitaw ron nga grabe na kabadlingan sige nagpanglaag. Muli og hapon na, diyan naguli wa. So, grabe ka nang ana ba? Kanang way ginikanan nga mo disiplina manang dapat rin nato anak ko na ay disiplinado ba kay manang tubag-tubag na naman mga bata kay siguro na pay dili naapog koy ikasuggest lagi pud kay na siguro koy ang bata ang mao magtubag-tubag kay depende pud nas ginikanan siguro. Oo. Depende pud nas ginikanan nga kanang mao mutubag-tubag ang mga anak Kay kay naman gud po kuan ginikanan nga usahay sobra na kaayo ba. ya kanang labi na mga ginikanan nga mo uli na naman o kanang magdungag muli na naman ko kay tuwa sa mga tugitan, tuwa sa mga jungan nga naman dya agpanghimuntan ang mga anak mo sukol na laman siguro. So mga po'y napod siguro. Mga resulta nga nganong na yung mga anak nga pala hubog kaayo kay wala mo gud lang mga ginikanan sa time nga daghan kay silang problema mo nang sa barkada na lang sila kuan. Ano ba? Mga lagi na kanang naiuban bitaw pod guys nga. Usahay mabuntis na lang kay Wa nay wala kuan ni ba. pagtagad ba? Kulang as pagtagad. Nasa laing tao na lang nila pangitao. Nagaling na kuan na namon nga. Halalain na niya mawala sa mananghid mularga na sa eskwelahan wa jud mi maato na ko. Si Crystal kay di man jud na pwede mukis, muhag, nga naman jud na maato na ko Dili na ba. ba kay murag bastos mo gud tanawon, murag murag lain kay tanawon mga kanan. Gilabyan lagi ang inahan. Labian ra nimo nga murag la. Na jud mi nakuanan guys kay Siguro ako maginato ko maginuktok dagway ko sa series. Si mama wala mo makapagwabay ni mama. hilak jud ako magtuo magali ang luha kamo sakay na ko. Magtuo magali ang luha guys nga kanang hasang hatod didto kanang si Papa Eddie di na sa makahatod ako ra. Diya magbabay na siya mosaka na siya sa bars diya. Ako pud mula ka na po ko kay mosakay na po ko tricycle. Mosakay di man ko mosakay tricycle magbaklay ra man ko mumuwi na sa dayma nakasakay na ka man wa pa jud ko nakasakay kay
Mabaklay ralay ko gikan sa barge pa doon sa gawa sa highway. Nya usay og nay tricycle mo sakay ra pug ko nya. Magtuo na nahang buha guys kay maluoy ko sa anak baka mularga na nga na. Babay na. Sunod, larga ko madun ako sila yung lasod na. Babay na nga na. Nya guys kay namami na kuan kay naninda lagi Miss Cristel dos kalsada nya simpre nagmasid-masid pus Cristel dos sa mga nanay o mga nanay o mga anak nga na nya. Gilabyan ra lagi ni sa gizahang inahan wala gyud mama adto nako. Kadungog jud si Cristel nya parang lahi-lahi jud ang mga kuan sa pagpadako sa mga bata, lahi-lahi ang pud ang mga batasan sa mga bata. Mo nang depende pud sa inahan lagi ug sa amahan ang magpapadako sa mga bata kay mga bata pud o ikaw pud inahan nga salbahe ka, salbahe man pud imong anak. O tinuod jud na Pero guys. dili tanan. Ha. Dili tanan. Nga. Kaya ang uban magud kay anak lagi nimo pero lahi imong bata, lahig batasan. Depende dagway na sa imong Pagpadako. pag dili ba pag spend mo oras sa imong anak kay na mo anak uban nga layo ra kay sila na ginikanon balay batasan. Kanang wala sila gilab nga na. Murag kanang parigod sa uban nga kanang anak nimo sila pero wala sila ni dako nimo ba nga kay batasan sa kuan. Kanang wa sila makakuan sa ilang ginikanan, wa sila nagpadako, wa sila ang nagpadako. Diya kay naman sila may nagpadako hantod sa hantod, diya maghihapog lang batasan. Aw pareha gyud sila batasan. Mao na. Diya nag-uban man sila hantod budak kun diya maghihapog sila nagbatasan mo. Mura ba ganang iro ba nga aw maadyo gali ang iro guys kay mo kitiw pagali na. Mulargas Cristel nga mo hatod pagali na. Mo kitiw-kitiw pa nang ikog, mura pa nag malipay-pay nga na mo abot diyang amo nga na. Siguro nga na ba? Pero naman po yung mga bata nga wala ra nila ginikanan naman ang magmahay ra jud sila og simba ko ganang mga ginikanan na mawa na wahin na lang yung magmahay may magmahay sila kay ilang mama ipasagdan ra nila. Nya musukol sila silang inahan man ang hantod dapat karon guys kanang nag-uban patas atong mga anak ato jud ipakita nga kanang kuan kay wa ta kay bawo nga simba kog kami din yung lakaw mi dadto nagimotor mis papaedin sa simba kog na balintong mi dadto sa wala mi sus Ginoo pagka dakong kuan jud ang ginahon na jud kanay papa maya jud ko garang jud kusigan ang bana ba si Papa Eddie kay labi nagkasugadong padagan ja mo overtake nga na jud ng kusion kay gahon na jud magunsa na lamang si Cristel pa magunsa na si ano ato para ba tong apason pa ato para tong nga na bisan ko na mangyana jud ko kusigan jud sige man di jud mi pakasug padagan kay ang pasug padagan na sumba ko ma di ba ta kay bawas kalsada guys nga kalit ra tagka disgrasya nga na man ipaladyo lang sa Ginoo kay magsidyo ko yung pa ato para ba nang si Cristel nga na sus laira ba to si Cristel og kana maghuna-huna kay na grabe ra ba to ko madamdamin na ba jud na sa kadyo guys kang grabe na sa ka Gabi sa kayo. dali ra kadyo na sa ma kuan kanang murag ma luja nga murag mana di jud ko ganahan nga mabatian ni sa ingana ba kay magyuko man ang Di po ko ganahan nga kanang nay mag problema na ako ba kay problema po ko. magyuko ba nga kanang unsay kanang tanan jud nato jud guys kanang sampit jud ta kanunes Ginoo kay before jud ko mo trabaho guys before ko magluto nagabuntag mo lingkod pa jud ko mga 30 minutes kay mga jud pa jud ko kusog sa Ginoo mga jud pagulod ka ng karong adlaw kay pa taw ko kusog nga maka paninda pa kulod maka lihok pa ni nga kamot lord di pa ni ma kuan ni hang kamot lord ma pundi kay hapit na ba jud ni ma pundi ni hang kamot guys kay na ba jud kasakit kaadyo ka na mura na sa kanang na nakabuling-buling kaling ko guys kay nakahanakaso ko gipang gudod dito sa likod. Buling ganina. Nya. Kanino ay kay nag-deliver mo po na sila kuan guys kanang subog kanang Sayo kaayo sayo sila nag-deliver kay kuan naman sining habol jud kay gahapon man na delivery mga sa sila nag-deliver kaniha. Adyo po to sila gabaklay po sila kay exercise pud ganto padung sa baklayanan. Ladyo pud guys mga pila ka minuto pud lang lakaw mga 30 minutes pud sila maglakaw. Tuon si Nicole to guys kay nagsugba si og bangos. Unja na pud bisud andari guys dia. Kuan ni siya kanang ang giinit ra nina nasunog kanini siya kay. Kuan ni siya kanang tawag dito makay titinidor nak we. Kay hugahong kamot. Tinidor sa kay nasunog siya guys ara na sa mura na sa gilag palbiton diha na sanggi anang giinit kay sud lagi naghapon guys kay daghan kadto mga pagkaon sa senior gahapon sa mga barangay ba. Lama mo 20 na dai ko. Na nasunog na Na-realize ko lang. 20 na kanya mura makag batang kamay. Mag-usianyos.
Halos ang sunog-sunog guys kay hanggi ko ang sabaw kay mura masag may sabaw ba niya. Hanggi init. Hindi kay guys papaidi sa zoom kaso sa mata kay nagpalaman siya si jahang bangus. Sunog siya. Wala kumukaon gahapon guys sa mga karni kay murag na makabalaw ng sige karni. Diyan guys, ang nakaano na kamong istorya sa Cristillery guys, kasi mahuman. At sa nga tuwin sa Nicole guys, kay nagsugbaog bangus. Diyan na guys na, di palaman na ni papaidi gani ha. Kaya si Jaraji, ganahan na ni magpalaman og bangus kay daghan na siya ibutang. Nga, nakasud eh.